Bearing the cross in church relationship. Diha ta maghisgot sa sulod, sa lawas sa Ginoo kining atong relasyon. Ikaw igsuon, unsa ang imong mga kasinatian diha sa lawas sa Ginoo? Ako daghan kog kasinatian diha sa lawas sa Ginoo. Kuba iyang iglesia. Sa atong mga kaigsuonan. Doon na ba'y kabugaton? Doon na ba kay gibati nga kabugaton sa imong igsuon sa pagtuo? Pila na ka-years nga nag-alagad ka? Miabot ba sa point nga na gibati kag kabugaton sa imong kauban sa lawas sa Ginoo? Miabot ba sa point? Kanang nahiubos ka, nalain ka. Miabot ba ni ana? Oh, miabot. Natural gyud na siya. Di gid nato ikatago nga ang tanan makasinati gyud nga naay panahon nga mahiubos ta sa atong mga kaubanan diha sa sulod sa iglesia. Tama? Isa ni siya nga kabugaton. Usay makaingon pagani ang isa ka tawo kung di palagi ko Kristohanon. Di ba? Di palagi mi igsuon. Dugay ra gyud. Ya? Kung wa pa lang ko nag-isip nga kaigsuonan nako siya, dugay ra gid nako siya prangkahon. Dugay ra gid nako siya pakaulawan, di ba? Ay mga ingana. Kapila namin naka-encounter o kanang reconciliation mga pagbisita. Common nga pagbisita nato sa mga kaigsunan, una dahil nilang mga tubag problema. Dili problema sa ilang balay, problema sa relasyon sa sulod sa iglesia. It was a cross nga ilang gidaladala. Kabugaton. Unsay imong mga kasinatian diha sa lawas sa Ginoo? Sa pagkatao ni Kristo igsuon, unsa ang iyang giayos? Sige daw. Sa pagkatao ni Kristo, unsa ang iyang giayos? Kinsay makatubag? Unsa ang giayos ni Kristo? Relasyon. Relationship. Sa iyang pagkatao diri, usagid katumong nga mabalik ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Mao na ang rason nga siya nagpakatao, gipadala sa Dios nga Amahan aron ang tao mabalik ang maayo nga relasyon ngadto sa Dios. Ngano giayos man ang relasyon aron ang tao mahibalik sa Dios nga Amahan. Tistingin ninyo nga dili maayos ang relasyon unsay dangatan. Taas pa og gap. Di ba? Samok, di ba? Ingana 400 years from the Old Testament to New Testament, grabe na kasamok ang tao. Grabe na kadautan ang tao. Grabe na kamakasasala ang tao. Naguol na ang Ginoo. Niya nang katuigan og mao na ang iyang gihimo tungod sa John 3:16 sa iyang gugma iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Kay tungod dili niya gusto nga mas mulayo pagayod ang distansya nato. Mas malayo pagayod ang atong relasyon nga na sa Ginoo. Diha sa sulod sa iglesia, kanunay isa nga common problem, relationship gyud. Nga paningkamutan nato nga mabalik ang relasyon sa matag usa. Tama? Maningkamot gyud ta, daghan tay angay himuon. Kay isa nga tumong sa pagkatao ni Kristo giayo niya ang relasyon. So kinahanglan kita nga naa sa iyang lawas, paningkamutan usab nato nga maayo ang relasyon. Tama? Kay kining relasyon nato sa matag usa gipakamatyan ni Kristo. Amen? Pakingon sa imong katapad, maayo kog relasyon sa imo ha. May ana ra si Brad sa iyang asawa. Yeah? Then, unsay hinungdan nga naguba ang relasyon? Unsay hinungdan? Unsay may gawas diha? Sala, sin. Di ba? Maguba usay ang atong relasyon diha sa lawas tungod sa kasipyatan.
kapakyasan sa isa ka tao, sa imong igsuon, imong brother and sister, di ba? Maguba ra man natong relasyon tungod sa sipyat. Makasala ta sa iya, without nowhere or knowing, nga nakasala ka sa iya. Mo to nalain na siya, nahiubos na siya sa imuha. Diha mag-cause nga maguba ang relasyon. Tungod sa sala. Diha karon sa tuwa, naguba ang atong relasyon tungod sa sala. Then diha po sa sulod sa iglesia, maguba ang atong relasyon because of sin gihapon. Kaya kung walay sala, di bang gid maguba ang atong relasyon. Kung di ka makasala sa iyaha, maayo gid gihapon ang iyang pagtagad. Pero once makasala na ka sa iyaha, mulayo na iyahang pagtagad. Yeah? Murag na anay kupas. Diba? Dili na kayo klaro ang iyahang pagtagad sa atua tungod aning sala. So karon igsoon, unsay simbolo nga nabalik ang relasyon? Unsa na nga simbolo? Cross. Diba? Doon na nay tulay. Doon na nay cross nga nagpaabot sa Dios ug sa tao aron mabalik ang atong relasyon. Unsang naa diha? Isaiah 53 verses 4 to 5. Ingon diha, sapagkat tinuod giantos niya ang mga kasakit ug mga pag-antos nga alang unta kanato. Apan abi nato gisilutan siya sa Dios tungod sa iyang mga sala. Ang tinuod gisamaran siya tungod sa atong mga kalapasan. Nabunog siya tungod sa atong pagkadautan. Ang silot nga iyang giantos mao ang nakahatag kanatog maayong kahimtang ug pinaagi sa iyang mga samad kita nangaayo. Mao niyang naa sa cross. Giantos ni Kristo, gipas-an niya ni nga cross. Bugat kayo kini gani nga bangko, bugat kayo ni nga kahoy. Unsa kaya ni nga kahoy? Naraman siguro ni panahon pa unsay kaya nga kahoy bugat kayo ni alsahon. Unsa na lang tong kahoy nga gipas-an ni Kristo? Iya? Makaingon ta igsoon. Ngano buot gid tinguhaon nga mabalik. Kay ingon diha ang kasakit og mga pag-antos, it's a cross. Figurative. Alang unta na sa tuwa kita unta ang mupas-an ani. Kita unta ang maningkamot nga mabalik ang atong relasyon. Pero naay nagpakatao aron mabalik ang atong relasyon mao kana og mawala ang sala. Mao kini igsoon si Kristo. Jesus Christ. Kini nga atong relasyon sa sulod sa iglesia, naagay panahon nga magkakuan gyud no, magka-problema. Kay common gyud nga problema sa church, nabi na magka dugay, naagay mga problema nga masinati, kasakit, no, kahiubos, unsa pa diha. Pero diri igsoon ang tinuod gisamaran siya tungod sa atong mga kalapasan, sa atong mga sala, iyang giantos sa atong pagkadautan. Bisag nabunog na siya, gisamad-samara na siya. Ang silot nga iyang giantos mao ang nakahatag kanatog maayong kahimtang. See? Maayo na kayo tag kahimtang sa tubangan sa Ginoo. Amen? Maayo na ba imong kahimtang sa tubangan sa Ginoo? Dili na ka sinners, numdumi. Pag once nga nadawat na nimo si Kristo, dili na ka makasasala. Kay maayo naman ang imong kahimtang. Pag maayo ng imong kahimtang, dayag na ka nga iyang katawhan nga dili na ka makasasala kundili katawhan na kaniya. Og naila pagyod nga kabahin sa lawas niya. Mao ang iglesia ikaw. Og pinaagi sa iyang mga samad kita nangaayo. Nabalik. Naayo ang atong relasyon. Guilt unta ta sa tubangan sa Ginoo. Pero sa iyang pagpasan, paglansang dito sa cross, iyahang gidaog para nimo.